Sri. Bagbuyin kong lubag anak. Halo bag padung. Anak. Anak? Iya lubag. Ini. Break. Lubag yun. Iya pa. Break. Balik na ang taday niyo. Ini. Lubag yun. Sige lubag. Ay. Abantisa ayaw sige lubag. Pagay gadagan o pakabalo og apay ng sakyanan. Ayaw kay isang po kay. Pare anang uwan ba? Pwede na siya buhi, maghinahina siya gaan gawas. Ha? Hinay. Maghinahina siya mo. Antay dia, kilid mo. Ay, siya, chame! Ay, baboy ma, konsa na ito siguro? Ano ko, ayaw na ko ganun sa inyo. Wala, Sakira, ayaw pagluwa kay mo mga problema na diya. Ano man ang inabot ka diya? Kumutan ako sa kuan. Ay, may problema diya. Ayaw. Kumutan ako sa ana akong kuan. Tama na. Opo, uy. Ayaw anak mami. Sigma, kulatan. Mama na pa din yan. Diri, sige na. Mama na siya pa din. Dito, punong lang sa. Samuki. Matsawi. O ikaw rin, tanaw diya. Tanaw ba? O makibata ba ni mong likod? Kita ni mong likod? Yan. Tanaw ba? Concentrate ako diri ato. Tanaw sa ba? O makita ni mo? Ha? Dili kayo suna mag-ibabaw man. Alaka, kana. Narabas siya kanan. Ano na daw? Oh, hindi lang. Uy. Dami kayo is. Na is. Kipuy sorry. Kipuy sorry. Kipuy sorry. Di ba? Sorry. Kipuy sorry. Kantahin na lang ko, ma'am. Samtang ka mag-drive, ha? Ay, break!
gamay diri okay mabang ka diri. Ito rin si Sige, balik. Si Puyarisu. Every araw tama kay Jesus tama ko. Arisu no no biyaku. Adon Jesus Christ. Balik diri, balik. Tamak. Jesus Christ, RCA, ang uwakan rin si Faro. Farufan. Inay, baci. Oh, happy Sabbath. Today is our Sabbath. And my students, they have also their own Sabbath. Yeah. We have this freedom. I have my own. You have your own. We have different. We have freedom. Ayaw, diri. Huwag pa man layo pa. Balik din ka dito. Sige, balik dito. Yan. Balik. Tiny. Ulo imong tanaw. Sir. Wow, yes sir. Ibalik diri, builoy diri kay wala sige builo. Sige, builo dagan, di balik dito. Oy balik. Oy, madagma ta diri. Balik ka ayaw, supri sige diri. Na sige, balik. Na sige pa pagdali pas diri. Kay para di ka makuan. Ay kabalik dito. Oh, di ba? Siya. Oh, hinay, break. Good. Na sige padayon. Tama, mo na yung mga birada diha. Kanta. Ay naman kayo. This is the day that the Lord has made, We will rejoice, and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Balik eh. Ayun eh. Pagpilig, nindot ni mo. Labi man na. I stand at the door and knock. Ayan. Behold. I stand at the door and knock. Bantay mo. Pag ana na po ni mumulikog yun na. Dito mo na, di ba timplano. Oy, pagdaliin kay na gasunod. Alam mo, musuplot pa. Lagi, paspasin na ba? Doon rito. Ay, nga kanta lagi. Dini naman ang inaunsa naman is mami. Gang, naikuan siya gang. Wala mas dako ang kuan diri tanawar gud sige na papasi. Tamakin na na. Gagmay ra na batsi. Sunda to kay. Makaingon na yung kuan na sa. Aya.
siya ang kanta. Balik dito. Hindi siya kinanta. Imam. Ang ganda. Daghan sa adlaw nga nang laban Sibuk itu. sa panahon sa pagkabatanon. Daghang pagkayunan gisikan. Uy. Mahilayo sa imong kiliran. Igsoon ko balik na. Nagulat siya karon. Igsoon ko balik na. Nagtangga siya kanina. Balik dito. Pangit sa salan nagadana. Paglaglag sa tanan nga katangkan. Dawat karon sa atong Ginoo. Aron makabuyo ka dito. Igsoon ko balik na. Naghulat siya karon. Igsoon ko balik na. Nagtangga siya kanina. Sa panahon sa akong pagkabata, nagabinan ako sa pagkulang. Pagsugay ko sa karahan nga dalan. Magbuwan ako dali. Tawag ni nanay akong magulang. Uli-uli o anak ko. Nanahon sa panirap ko. Uli-uli o anak ko. Mahuli na kami. Oy! Kami nga, oy. Muli na kami. Ang ganda. Oh, shout out og salamat. Kiriso, Kalangan, Kamagar, Kulo. Siapa ya? Kulo, Kamagar, Kalangan, Kiriso. Oh, iya kan na. Patong nyo? Ano ba? Patong mo. Patong siya? Balik, balik kay. Si mami nga. Break. Hindi wala pag-ikay diri. Doon kayo? Hindi kayo. Sige ah. Kira ah. Sige. Lagi sa usap kami. Ayaw na dito na tasulod. Ikaw kay wa man ko kay una pagkahuman gud. Ako na ako una magluto. Ikaw asa man gyud na nimo kaon. Isa ko sa agtang. Agtang. Bagong tapos karon. Napil na di ako. Shout out sa akong Diyos eh. Shout sa kaysa ba? Shout! Ayo ha. May boss na sila. Okay, thank you. Bye bye. Until next time.